Nailhan na ang lalaking nakuhaan sa CCTV nga pasimpleng mikawat sa service phone sa usa ka cafe sa barangay Mactan niadtong Martes. Mismong ang bayaw sa suspek gibiktima usab niini ning bag-ulang. Ang latest update ning maong kalambuan sa live report ni Luan Mayrondina. May Ses nahimong yawi sa pag-ila sa suspitsado ang mga kabanay niini nga iya ra usab nga gibiktima. Human ma-post sa social media ang kuha sa CCTV sa usa ka cafe sa barangay Mactan, Lapu-Lapu City, di nakita ang aktwal nga pagkawat sa service phone sa cafe sa usa ka nagpakaron ingnog customer. Ni comment ang bayaw sa suspitsado ug nipadayag sa iyang kaandam nga mahinabi ang tag-iya sa cafe aron mailhan ug masikop ang lalaking anaa sa video. Ang tindahan sa bayaw sa suspitsado na biktima usab sa pagpanglungkab sa miaging adlaw ug dihang gisusi ang CCTV sa tindahan, nakita nilang giunay ra sila. Nag-mention man ang relative yesterday na based sa CCTV footage niya dito sa tindahan, dito lagi ni gilungkab niya ang iyang tindahan, naada ni dala-dala na sa cellphone. So, duha ka cellphone ang dala-dalaan ni. Sa tinguha nga ma-recover sa tag-iya sa cafe ang nakawat nga service phone. Dali nilang gi-report ang hitabo sa Lapu-Lapu City Police ang nadawat nilang kasayuran gikan sa kabanay mismo sa suspitsado. Kaso nga lang, very sad to say na dili na nila ma-continue ang hot pursuit to train daw kaya nag-lapse na. So what we are going to do na lang daw is to file a complaint and then if malusutan og warrant, that's the time na pwede na mo ma-arrest ang suspect. Kay considering dili naman siya ma-hot pursuit, manang maglisod kita og adto niya na wala tay warrant of arrest. Ang ato lang gani i-file lagi nato ang kaso, regular filing katong nahitabo. Ang suspitsado, matod sa Lapu-Lapu City Police, taga Mandawi City ug bag-uhay lang nakagawas sa Mandawi City Jail. Dugang usab sa tag-iya sa cafe nga gibutyag sa kabanay sa suspitsado nga kun mangawat kini, magtaksi pa kini. Samtang desidido gayud ang tag-iya sa cafe nga pasakaan og kaso ang suspitsado. Oo, i-pursue jud na mo ma'am kay luoy gayo kung napay other na mabiktima ni suspitsado eh. Okay lang unta kung paratuhon lang ba na cellphone ang nakuha. Ses karon lang yung hapon subling ni balik sa Lapu-Lapu City Police Office ang tag-iya sa cafe ug ang bayaw sa suspitsado aron maandam na ang mga dokumento sa kaso nga isangat. Ses, daghang salamat Luan Mayrondina.